Sa ginisad sa tabuylan ka bisag si sir, ha? Ato sang makita kining aspirant mayor candidate nga si Fioka nga siya sab ang nagkigbisog karon sa tabuylanon kapistak si sir, iyang gigugol ang iyang tanang panahon bisan pa man og dunay mga pagpanghulga sa iyang pamilya kapistak si sir, apan dili kini babag alang ni Fioka kay ang iyang tumong og tingwa mao ang pagserbisyo sa tabuylanon kapistak si sir, bisan dunay mga pagpanghulga sa kinabuhi, dunay mga pagpanghulga sa mga property, apan di kini niya gihimo nga babag sa iyang panerbisyo kabisag si sir. Atong makita kana ang tinud-anay nga serbisyo ni aspirant mayor Fioka diha sa lungsod sa Tabuylan uban sa iyang grupo kabisag si sir nga maoy iyang gabayan, iyang support kabisag si sir nga mapadayon nila ang ilang pagserbisyo sa lungsod sa Tabuylan kabistag si sir. Ako nakadaigit ko ni Fioka kabistag Jerry, ha? Gumika ni kay doon na siya mga natabangan nga dili lamang nga silingan kundi mga naas ubang mga barangay, apil lang na yung mga barangay kapitan, apil lang mga barangay official kabistag Jerry nga nangilang sagtabang, ha? Dako kayo ang ilang pasalamat, pero ang ilang pagpasalamat kabistag Jerry gihilo, gitago ang mga nahatag nga mga kayuhan, mga ayuda ni Fioka, wala pod gipahibaw ngantos katauhan, ha? Pero ang mga nakadawat sa tabang kabistag Jerry sa ilang kasing-kasing kibaw sila nga kini si Fioka tinud-anay nga matabang, kinasing-kasing ang pagtabang kabistag Jerry, dili sa pagsika-sika, dili sa pagpangyatag sa tungod nga maoy gihimo karon ining mayor sa Tabuylan, Mayor Raul Hirona, nga napadayon gihapon in town sa pagsigo yon nga sige, supak-supak gani mo, wala may trabaho, sundali na ba? Ingana ba kasayon sa pagpangulga sa mga yano o mga pobre nga mga nagapuyo di sa Tabuylan? Ha? Kabisag Jerry? Mauna nga ang Tabuylanon karon kabisag si sir, hinay-hinay na sila nga nakakita sa kamaturan o ganiya nahigmata na ang uban kanila, apan na dunalay gibati nga kahadlok kay lagi kining mayor diha kana si Raul Hirona nga nagserbisyo na mga Hirona diag 32 ka tuig, wa gyud nakita nga sarang kaayuhan makita sa Tabuylanon ni kang ba building naman lang bisan ang ilang merkado kabisag si sir, wa gyud na makapausab ni makapabag-o. Bisan ang ilang police station ang ubang mga kalungsuran kabisag si sir, bag-o ang mga police station, nindot na kayo para sa kaganing barangay diya sa Mantalungon, sa Barili. Barangay na na, Mantalungon, bag-o ang police station, na ay hospital, na ay bumbiro kabisag si sir. Mas aligre ang Mantalungon matag huibis o nga makita nga na ang ayan nga mahimong lungsod ang dakbayan ang barangay Mantalungon. Barangay pa kayo na kabistag Jerry, ha? Sa Barili. Barangay pa na sa Barili. Apan, kining Tabuylan. Matuparapas Tabuylan. Kining Tabuylan, ato lang lingion, ha? Sa, bisag, ari lang sa ubos-ubos kabistag si sir, gikan sa 2010, hangtod karon kabistag si sir. Ang mga Hirona, wa gyud na makapausab sa ilang police station, wa makapausab sa ilang merkado, why na bag-o ang tanan diha kabistag si sir, pariha sa 1940s pa natukod kabistag si sir, hangtod karon mao gyapoy makita nato diha sa lungsod sa Tabuylan. Ang gibuhat niya ng mayor din nga si Raul Hirona mao ang pagguba sa kalikupan, giguba niya ang kalikupan diin ang mga kabakhawan nga mao untay babag nga dili makakusukuso sa kabaybayunan ang mga dagkong bawod sa dagat, iya hinuon kining giabunuhan ang kabakhawan kabisag si sir, kay iyang kompetensyahan ang pantalan diha sa lungsod sa Tabuylan kabisag si sir. Mao na nga kamong taga Tabuylan, Tabuylanon, lingian ninyo, tan-awan ninyo kung unsa ug mahimo pangutan ana ang mayor dina kung unsa iyang gibuhat, ha? Sud
sa 32 katuig unsay iyang nahimo nga kayuhan diya sa lungsod sa Tabuylan, kay ang iyang gibuhat diya maura ang pagkompetensya sa mga dunay mga negosyante nga buot mubukbo dina og gidagmay nga negosyo kay iya kompetensyahan, kay gusto niya ng Raul Gerona nga siya ra ang maghimog negosyo diha sa lungsod sa Tabuylan. Kabistag ka Jerry, ang nakita karon diha sa mga katawas Tabuylan, ang interest ni Mayor Raul Gerona mao ang iyang pagpalambok sa negosyo, ha? Mao ang pagpadaggan sa negosyo. Mao nang dunay kompetensya, dunay mga mo sikat nga establishmento sa Mana Resort, iyang kompetensya. Ang pantalang sa munisipyo o sa lungsod, gikompetensya. Nan Mayor Raul Gerona, kung ang imong konsentrasyon tuwa sa negosyo, gikalimtan na nimo ang pagpanerbisyo. Gikalintan lamang nimo ang imong ipanahan atol sa eleksyon nga alagaran nimo ang tagalungsod mataga barangay nga imong ipanahon sa eleksyon na panuwa nimo ginahimo. Ang akong pangutan na mayor, o ganoon ka magnegosyo nga anuman nga nidagan magpaga mayor. Ay lapadagan baga mayor. Panegosyo na lang o gunahan ganahan maganiga, ha? Pero gusto jud ka moabuso sa imong katungdanan. Mao nang dagan pagkamayor, at the same time imong igamit ang imong katungdanan, imong pagkamayor aron mas mulambo pa ang imo didtong negosyo sa porbida. Klaro kayo pagpadato sa kilingon ang imong gihimo gamit ang imong posisyon pagkamayor. Personal interest ka bistak sister. Mao na sa imong ingon nga negosyante na magnegosyo na lang. Apan nagpapili na siya pagkamayor is negosyante aron ang iyang pagkamayor mo iyang iproteher sa iyang kaganing negosyo. Ingon ana ha talisay nun, tanawa na ninyo. Tabuylan. Ha at Tabuylan. Tanawa ninyo ang gibuhat ni Raul Gerona. Ha? Iyang giguba ang kalikupan, iyang kontrahan ang mga kapitan nga mo sukwahi siyang kagustuhan. Mao na nga dunay negosyo si Raul Gerona, nagtuko ni Gastisyon kabistag si sir nga hangtod karon wa pa maka-operate, kay nga naman naglahang-lahang kini gamit ayang posisyon, wa na siya musanghid sa mga barangay kapitan kabistag si sir. Mao na ang hangtod karon wa ka-operate kana iyang Gastisyon nga gitukod kabistag si sir. Ha, mao na nga tan-awa gyud ninyo ang tinuod nga muserbisyo ninyo, inyo kanang makita pinaagi ni P. Uka, ha, og ang iyang mga kaubanan nga maoy usa sa mga haligi unya diya alang sa pag-usab pagbag-o sa lungsod sa Tabuylan, nga duna na unyay mga negosyante nga mubukbo diya og duna na unyay mga trabaho din ha sa lungsod sa Tabuylan og labaw sa tanan, ha. Kun inyong hatagan si P. Uka og higayon og himuon ninyong chief executive diya, himuon ni siyang mayor, duna na unyay kolehiyo nga matuko diha sa lungsod sa Tabuylan, og kamo mga taga Tabuylanon dili na mo kinahanglan pa moadto og laing dapit, laing lugar, laing syudad aron mo eskwela, kun dili diha na mismo sa inyong tugkaran duna na unyay kolehiyo dina pinaagi kana ni P. Uka. Busa, hatagi ninyong higayon ang iyang mga plataporma alang kaninyong mga Tabuylanon. Kabistag si sir. Unya, ako na pinundong nila kabistag Jerry, ang mga abusador ng mga kininiang mga chief executive. Ha? Kaya doon mga issues pagpangabuso sa paggamit sa katundan na sa personal ng mga katuyuan. Timaninan ninyo, history repeats itself na mga kabistag. Babay ang makalumpag anak kabista ka Jerry. Tabitaw si Marcos. Kuri Aquino may nakalumpag ato. Yeah, si sa istorya sa Biblia kabista ka sir. Si Samson. Usa sa kusgan kayo nga usa ka bisag kapuso pag mga kadina ligkon kay pagkagapos og mulugnot kini mga pugto gyud. Unya ang iyang kapika sa kinabuhi nga si Delilah mao ra say nakatumpag sa kakusgan ni Samson. Wala sa history ka bisag sister. Mao na nga karon imo man ang gikuan nga history og diha sa Tabuylan karon kini si P. Uka usa ka babae, ligdong nga pagkababae
buutan nga matinabangon og damgo niya nga matabangan ang taga-Tabuylan, muna nga tan-awa ninyo. Kay mao kanay sa imong gingon, muna'y mutumpag sa lirirato sa usa ka lalaki nga mayor nga korupsyon lang yatubang matag-adlaw dinha sa lungsod sa Tabuylan. Kabistak si sir, muna nga ayaw gina ninyo gatagi gigayon. Kay kun sa gingonan ako, kun kana si Raul Hiruna, kun inyo kay nang hatagan na sa poblayan higayon, mag-antos sa ang Tabuylanon og lain na usab nga tulog katuig. Kay wa gyud gyapon kanay buhaton nga kayuhan alang sa Tabuylan. Kabisdak si sir. Thank you.